Patay ang usa ka manghimuay og chicharon humandong gaba sa gikainom nga ig-agaw. Pasado alas 9 kagabi sa Barangay Valladolid, Carcar City. Naila ang biktima nga si alias Gilbert. Matod sa mga saksi, alas 3 pa lang kagahapon sa hapon nagsukod og inom ang biktima ug ang 41 anyos nga sospek nga giilang si alias Rodolfo. Atol kini sa birthday party sa anak sa biktima. Giingong nalingaw pa og videoke og istorya ang biktima ug ang sospek uban ang laing kainom. Dihang kalit lang nanunggab si alias Rodolfo sa liog ni alias Gilbert. Nakadagan pa unta ang biktima pasod sa ilang panimay. Apan gipiit sa sospek ang pultahan aron di makasirado ang biktima ug dinhi na gidunggab sa sospek sa makadaghang higayon. Misuway og ikyas ang sospek apan nasikop kini atol sa hot pursuit operation sa kapulisan. Padayon ang pakisusi sa kapulisan sa motibo sa krimen human masayri nga walay giawayan ang magig-agaw. Wala na muluwat og pamahayag ang sospek dihang kuhaan unta sa iyang habi. Abi na kong sumbag rato niya. Ito wala kay kuni uwang kay napaman kay tapad. Mo to ga but unit. Dagan Gilbert de aksyon sira ya. Kamu di junjung ana man sa unit sa baba putahan mo to wala sira niya. Abli na lang Gilbert. Tumbam siya. Pero niya.